Maayong buntag, mga kaibigan. Oh, tanawa ni akong ipakita kaninyo ang pugs diri sa palibot sa amo tugwayanan sa kanding. Pa karon. Oh, alas 6 gyud. Mao ni, mga kaibigan niya, ako nag lakaw-lakaw ko kay exercise man ko no gyud. Mag-exercise man gyud ko no. Mag-exercise kita gyud kining mga senior na, walking walking kita ani. Sayo sa buntag kay human naman ko og luto. Walking isa ko kadyot. Nya karon paingon na pud ko pauli kay magpakaon na pud ko ron sa akong apo, ay magdigo pa diay ko. Nya dayon in kahuman nako pakanon, dayon ilisan, dayon adto na pud mi sa eskwela. Mao ra to, mga kaibigan. Bye bye.